Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayron mga pagariami, mga babayami si kuwagama Islam, mga bangsami kipagadatan na panganintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala amang bagian tano agi ang kutua maanaw salama kalilintad na kabarakat. Yang kaya kapag live tanong sa giyang kaya oras na makapantagad na sa giyang kaya ulan-ulan na Muharram. Pagaluin tanong agiyang kuto ang mga ndauan na mapiya mapapadalam sa giyang kaya ulan-ulan na Muharram. Saya hikmat tanu saya na antanob kuyati mga ginawa tanu sa giyang kuto kang galabag sa mga pipiya. Kapamakot sa mga pagariami, mga bubayami si kuwagama Islam. Sa giyang kai kapiya nagu mga pipiya mapapadalam sa giyang kaya Muharram. Yang kaya kapag live tanu na pagumanan tano wag yung kuto mga kanalatano ilmu munad na yung kuto kaya pamagusayo ng mga ulama tano sira ni labiya matao sa giyang kaya lagi daya usayan na ipaguman tano ro na giyang kaya di tano di ka pamagusay nagusi ko da tano ro pa nakapuni na maluwakan sa kadudaan na pengumustaan alang-ulangwan miyabaloy mga ginaway akan sa giyang kaiya live tano ipunden si ikumuna na tamani manto masya Allah apya malumbet agiyang kuto kapagisagagiyang kuto di maglay kagu pagfollow sa giyang kaya page tano alhamdulillah paman na kerotubo agiyang kuto mayto na nababusi ko mga padauras na makalaagyang ko to kasampayan sa giyang kaiya di tano di ka pamagusay apad sa giyang ko to mga usayan waga matanos Islam alhamdulillah na ino adnap kasampayan saya di pan makaka-follow sa giyang kaiya page tano na maluden na pag-follow sa giyang kaiya paman na page tano kaantano makadakal di mamagugupa sa giyang kuto akap kasua si kuagama tano Islam. Yang kaya ulan-ulan na Muharram na siya maapad sa giyang kuto pata ulan-ulan na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman ito. Upama kung mapumimikiran tano piya-piya agyang kutuwa kababalo iniyan o din agyang kutuwa kaya balo yawn wallahu subhanahu wa ta'ala ulan-ulan na piyagadatan napada kekuatan oruan deuan na paganayron na mapia ulan-ulan nagyang kutuwa kapiyanian napakapendekalantan o agyang kutuwa kang galabag sa mga pipiya sa kusay tanubo agyang kutuwa anto na mga galabag mapia naigira ami alu yagyang kuto ang galabag amapian na ayamim babalaian nagyang kuto ang galabag amarata hagidian na makapambalag nagukailangan di tano di pagandad nagyang kuto amapia na sarta pagandad din tano mambuag yang kuto mga rarata galabag ay antap tano na pakandekalan tano wagyang kuto kang galabag sa mapia nagu penanggilaan tano, nagu penamaran tano,
ami baga katan wagyang kutuap keswatan wa mga galabak ang mga rarata. Yung kutuwa kaya baluin niya na ulan-ulan na piyagadatan na may aluy wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu At-Taubah ayat ika 36. Tigu Allahu subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Miyaka pia-pia mga pagariakan, mga bubayakan si kuwagama Islam agyang kai maana agyang kaya katru Allah subhanahu wa ta'ala isan na sebutan tanuron agyang kutuwa kalay arga agyang kaya ulan-ulan na Muharram. Ama apad sa agyang kutuwa ulan-ulan na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagu ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala ubat tanu kebinasa ang mga ginawa tanu. Nakatawan tanu agyang kutuwa pumakabinasa ko mga ginawa tanu agina sugal bakamarata. O punta no kabubaya iyagyang ko to kang gelebek samarata ayatanu din na paman na malaap kepasad sang kaya dunia na gitu din na mambui kap kebinasa o di nakap binasa tanu sa agyang ko to mga ginawa tanu ino to mga pagarya kagi makatindig tanu sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala nararangit nagukasiksaan bala sa agyang kutuagal bakamarata. Nabadem penalawan yan akabinasaan. Agyang kutua makau makasalungan na mauri. Nagyang kutua mga rarata. Akasiksaan. Na ayam mapragu nagyang kutua tao. Ayaman nagyang kaya katiru Allah subhanahu wa ta'ala. Natigyan na mataan. Aya itungan o mga ulan-ulan si Iko Saragun. Aya itungan o mga ulan-ulan aya kada kalo mga ulan-ulan si Iko Suldu Saragun si Iko Allah subhanahu wa ta'ala na 10 agu 2 a ulan-ulan. Lagi na din so tigitan wa kalender Hijriya. Ipuno kasi Iko Muharram na taman si Iko Dhul Hijjah na aya kada kalagyan ko to mga ulan-ulan na 10 agu 2. Si Iko kitab wallahu subhanahu wa ta'ala. Si Iko kiadna niyan, si Iko mga langit agus sa mga lupa. Naman ito, ipuna ka din si Iko muna. Akiadna wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya dunia. Inadun niyan sa mga langit, naguso mga lupa, na ayad na kada kalagyan kaya ulan-ulan, na 10 agu 2. Tigu wallahu subhanahu wa ta'ala, giyang kutuwa 10 agu 2 ulan-ulan, na padaro agyang kuto pata ulan-ulan sasalaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman ito? Pata ulan-ulan sasalaan wallahu subhanahu wa ta'ala paman na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala si ikong mga kaadniyan. Sama ito na si ikong mga kaadniyan na mga Muslim na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginan atigu wallahu subhanahu wa ta'ala ukita untol. Dhalika dinul qayyim. Agina natigu wallahu subhanahu wa ta'ala ukita untol. Fala tadlimu fihinna anfusakum na ubanirun. Ubanirun minasa mga ginawa ni watigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama no to mga pagarian na aya sebutan tano o di na mga pada sebut nano sa giyang kaya katero Allahu subhanahu wa ta'ala. Naad na mga ulan-ulan na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Pemakutan tanuro na giyang kutuwa kang galabag sa mga pipi ang mga amal. Nagu giyang kutuwa mga ulan-ulan na piyakaunad no wallahu subhanahu wa ta'ala. Pituro yan sa ikong mga kaadaniyan, sa ikong mga manusia, agiyang ka na ulan-ulan, na uban yun bina sa mga ginawa niyo. Piyaka iktiratan ng Allah.
as sumababay ang galabag sa mga rarata, na ubang anong galabag sa mga rarata. Mataan din na kabinasan niyo na mga ginawa niyo. Kag ikaw sa itanubu amay, apaman nagyang kuto ang mga galabag ang mga rarata, na tanto ko mala, apaman na raradian si iku manusia. May aling sagyang ko to hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yapsirya nagyang ko to ulan-ulan, asasalaan, apataulan-ulan. Sagyang ko to hadithu Abi Bakra radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tigyan na as-sanatu 12 shahran minha 4 hurum. 3 mutataliyat, Dhul Qa'da wa Dhul Hijjah wal Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Dia ga iyak hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tafsir yan nagyang ko to ayat. Kaygyang ko to ayat na ayabu ami aloiroon na pataulan-ulan asasalaan. Napagkarayag nagyang kaiya paman na hadithu Nabi Tanwa Muhammad, tafsir niyan, wanto nagyang kuta ulan-ulan. Apat asasalaan apyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atiga na susaragun na 10 agu 2 akada kalian. Padaruwa tigo Nabi Tanwa Muhammad nagyang kuto pata ulan-ulan asasalaan. Suwati ko Nabi Tanwa Muhammad sutloron ulan, mutataliyat na tundu-tundug. Apaman na, tundu-tundug agyang ko to taloron ulan. Ginanati ko Nabi Tanwa Muhammad sa mga ulan-ulan, apaganayron na Dhul Qa'dah. Ikadua na so Dhul Hijjah. Ikatlo na so Muharram. Naginan din paman na taritib, agyang kaya kapaka tundu-tundug agyang kaya paman na ulan-ulan. At yung Nabi Tanwa Muhammad 3 mutataliyat, paman na talulan, at tundu-tundug aginan so Dhul Qa'dah, agu so Dhul Hijjah, agu so Muharram. Ikapatiran, ulan-ulan na Surajab. Aginan Surajab, at tigo Nabi Tanwa Muhammad paglatan o Jumada agu so Sha'ban. Surajab na miilat sagyang kaya ulan-ulan Surajab so Jumada al-akhir agu gyang kaya ulan-ulan Sha'ban. Sama nuto nagyang kaya arba'atun hurum amanan yan na pata ulan-ulan na talwa tundu-tundugun na aya ibenggen na patanoron nagyang ko tuwa Rajab. Sama no to na miya kanal tano mga pagariya aya bisa mga ulan-ulan na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa salaan ang mga ulan-ulan. Nagyang kaya talwa ulan-ulan na paganayron na Dhul Qa'dah na tumundugun nagyang ko tuwa Dhul Hijjah aginan so Dhul Hijjah apaman na sa napkipan tagagyang kutua di ka panay ko mga Muslim. Na sampan na matatago agyang kutua paman na 10 gawi at tigo Nabi Tanwa Muhammad agyang kutua kang gilbukon sa mga amal ang mga pipian at kababayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Matatago sa nagyang kutua Yawmu Arafah apaman na munad nagyang kutua apaman nakapugusayo ng mga ulama tano. Na pansagyan ko to mga ulan-ulan nagyang kaya al-Muharram. Paman nagyang kaya kapapatagan tanoron iman to paman na ulan-ulan na aya ikapata nagyang ko to ulan-ulan na Rajab. Namya kapiapianan ilmu paman na mini paguman si iku mga ginawa tano nagupaman na kakanalatan wagyang ko to di ka pakatundu-tundu gagyang ko to mga ulan-ulan na gusto mga ingaranian. Kagilang ulangwan mga galbag ang mga pipian aya pagilain nagyang ko to ulan-ulan si iko kapsagadian sagyang ko to Arabic. Kanaba aya pagilain tanong nagyang kaya paman na ulan-ulan si iko mga English. Ito'y kailangan ang mapaganad tanong nagyang kaya paman na ulan-ulan tanwa mga Muslim. Naman,
paman na lagi nagyang ko tuwa Ramadan, nakanabaya pagilay, tanong nagyang ko tuwa kalender, amatatago sa gyang kaya paman na English calendar. Ayan na pagilay, tanong nagyang ko tuwa ulan-ulan, wagamatan wa Islam. Naisap na paman na kailangan akatawan wag yung kaya paman na Hijri calendar. Ape kaya mas tiratan sa giyang kaya paman na mga ulan-ulan ay puno kasi ko January, February, taman si ko December. Ugaid na amay ko para sa giyang ko tuwa rakatan wa mga Muslim. Apaman na ipuno kasi ko Muharram na taman si ko Dhul Hijjah. Na dita no katawan na mala atanto paman na dita no o di na paman na mala atanto ilmu adita no katawan sabab sa gyud ko tuwa sunod surak wagamatan wa Islam edita no mama master sunod surak wagamatan wa Islam edita no makakalaro dagit wa kailangan mga bangsami na ipagawid akal tanwai. Apaman na katawan tanwa giyang kaya apaman na di ka pakatundu-tundu giyang kaya mga ulan-ulan si iku agamatan wa Islam. Miya kapiapiyad na giyang ko to katawan tanwa so mga ulan-ulan si iku ingaran niya sa English na ipuguman tanoro na giyang kaya apaman na sabut tano si iku ulan-ulan Arabic. Apaman na Hijri calendar at tigitan. Yang kana na hadith na miya panutulanan si Iko Bukhari. Agyang kana na paman na hadithu Abi Bakr radhiyallahu an apitro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsami na nasalam sa giyang kaiya 60 ago sama nay adir katano di mentay malutano sirandaan na salaman agyang kaya paman na di mentay ipunta no sa agyang kaya puunan para daap kalepas tanoron salam ki Chill Lovely, si Hasbi Sarip, si Nash Didaagan, si Haji Amina Nasrin Nur, si Elias Balindong, si Napsi Balindong, Masya Allah, mga tunganaya-kanaya kiyumi, si Bapa, salam rakanusan, si Najia Sultan, si Alaida Mambuay, si Muwafaq Din Amir, si Nur Haida, si Nurun Mauyag, si Siti Aina, Kawasatig, Makaantap, si Al-Nur, Im Jamil, salam rakasan, mapiya ka gagawi, waalaikumsalam, mapiya ka nusa na kagagawi. Lagi din na si Hanif Amrudin, gaya iya panugang anak na si Dasalakaw kay Ramla Malawan ni Amirol, si Haji Rakmah, si Jabar Guru, si Zahra Makalawan Raskal, si Abdul Muhsin, si Haji Fatima Syafi, si Muhmisal Ali, si Faruk Maba, agyang iya kuya kana si Kuya Nasir Malawani, Masya Allah, mabruk nagupaman na kunggurat sa agyang kana na mga wataka, mga murya taong ka, Masya Allah, pagaling successful, agyang kana na muri-murya si doktora na Masya Allah, miya kapya-pya, paman na kiler kan wag yung kutua katarbiya si ko kap mamurya to, Masya Allah, miya kapya-pya, alhamdulillah. Salam ki Muhaimin Anwar, si Hajja Faida Umpara Wahida Sanggakala, si Khadijah bint Manapar, salam guru, Masya Allah, Tabuk City, na Masya Allah, miya makaumatanog niya sa Norte, salam rakanusan na mga pagariam, miya mga taga Norte, Isabela, paman, nagyang ka na matatagusan Rojas, na panganitan si Iko Allah, ilidas kanonian sa agyang kanan na mga babagra, mga bagyo, lagi dagyang kaya sumasagid ang mga bagyo, siya pangano Allah sa agyang kanan na mga darapayong,
si Fatima Adil, si Badriah Sambu at Bansil, away. Si Juhara bint Ahmad. Nah, salam rakan ulangon, away. Agya kaya di mentay na malukano ko na comment wan tunay masusu ayo mapipiakanusan sa agyang kana ng mga darapayo, away. Naino ka itaros tanubo, agyang kaya di tanu di kapanalan salam, away. Yang kuntu agad teroon wallahu subhanahu wa ta'ala afala tadlimu fihin na anfusakum ubani wattigu wallah binasa ang mga ginawa niyo sa giyang kanan ang mga ulan-ulan. Pimaanan ang mga ulama na ayat tigyan na pakaantapansan sa giyang kanan na kagiraw wallah ubani binasa a ginawa niyo nagina na giyang kanan a ulan-ulan as piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala aginan sudul Qa'da Dhul Hijjah Muharram agugian kanan na Rajab patanan na ulan-ulan atigu mga ulam atigu wallahu subhanahu wa ta'ala uban yurun bina sa mga ginawa niyo uba kanong galabag sa mga amal ang mga rarata oy aginan ni paman na kap kebina sa utaw, igira man ito di ingilabak sa mga galabak ang mga rarata. Na kanabagi oras sa paman na di tanong di ka pamagusaya si kung mga galabak ang mga rarata ka so mga ulama tanong na di dan di pamagusay nagyang ko ito ang mga rarata ang mga galabak. Nagukatawan tanong manari. Wanto na yung mga galabak ang mga rarata kebina saan tanong yan. Katawan tanong din. Ugain na sabab sa giyang ko ito ayad nakabaya o syaitan na di tanong niya ng butagan taman sa di tanong makanggilabag sa mga galabak ang mga rarata. Okay. May aloy tanong si kumuna so syaitan na pagkadnan tanong niya sa giyang kaya malilibetar ka tanong. So malaatiyan nahum uriyan niya na tigiyan si ku Allah subhanahu wa ta'ala paman na sungwa na kan siran din sa giyang kutua kasasanguraniran si ku talikudaniran si ku kawananiran si ku diwangiran taman sa giyang kutua poro na so syaitan datanto din ako mana na marasagiyang kutua di kapakang galabak ko tao sa giyang kutua galabak amarata na so pansubaya ginawa na inna nafsala ammaratun bisu paman na so ginawa na yan na isusugi ara katano na giyang kutua kang galabak sa mga amal ang mga rarata. Why? Tigo mga ulama ayap pakaanta pansan sa giyang kanan akatero wallahu banirun binas ang mga ginawa niyo naginan supaman na ulan-ulan sa salaan. Kagigiyang kutuwa kang galabak ro sa marata at tigong mga ulama na waablagu fil ithmi min ghairiha na mas taralbi nagutanto kumala apaman na kadusta ano nagiyang kutuwa tao. Ginanitinudan tanoro na tanto kumala akadustaanon agyang kutuwa tao adi siko sala kauro na mga ulan-ulan. Sama no to na yasibutan tarong saya ng bida agyang kutuwa di ka pakang galabak utaw sa galabak amarata sa agyang kaya papat ang ulan-ulan adi gyang kutuwa pada mga ulan-ulan. Apaman nagyang kutuwa ka pakapanggalabak ka sa marata siko mga ulan-ulan Rabi'il Awwal, Rabi'il Thani sa agyang kutuwa Sha'ban sa agyang kutuwa Shawwal nabida agugyang kutuwa sugal lebak amarata na siing kami ni pantagaping gelebaka sa giyang kaya pataw lanulan apya kisala wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi-lagi yaki aluyaw ng Ibn Abbas radiyallahu an at tigiyan na ayat tafsir agiyang kutwa kataru Allahu subhanahu wa ta'ala fala tadlimu fihin na anfusakum naginan supaman na entero wagyang kutwa ulan-ulan. Paman na entero wagyang kutwa 10 agudua ulan-ulan. Ipuno ka ko Muharram na taman si Dhul Hijjah. Oriyan yan at tigo Ibn Abbas na ikhtassa min dhalika arba'atu ashhur na piyag-spesyalan o di na paman na tindu wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa pata ulan-ulan. Abiyalu wallahu subhanahu wa ta'ala haraman wa azzama hurmatihinna piyakisla wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto ang mga ulan-ulan. Nakataya so katiro Ibn Abbas kailangan na katukawan tanong
Tiga na waja'ala dhamba fihin na a'zam. Na biyaluy wallahu subhanahu wa ta'ala. Sagiang ko to ang mga ulan-ulan, sukang gilbag sa marata atan to din ako mala. Naman ito. Sukang gilbag sa marata, sagiang kaya mga ulan-ulan, natanto din ako mala. Akap pakararadiyan at igo Ibn Abbas. Nag-uyab na subutan tano, nagyang kaya katuruyan at tiga na wala amalu salih wal ajru azimun. Na sumambusukang galabak sa pimberang ang mga galabak ang mga pipiya. Na subalas yan na tanto mambukumala at tigo Ibn Abbas. Masya Allah. Way din ako marata, sukang galabak ro sa mga rarata agalabak. Kagi paman na tanto din ako mala kadustaan. Ugain na biyalabu wallahu subhanahu wa ta'ala. Asukang galabak sa mga galabak ang mga pipiya. Sagyang kaya ulan-ulan paman na pata ulan-ulan na sasalaan. Na tanto ko mala ibalas. Masya Allah. Sama na yan na ikasiyaw. Sagyang kaya Muharram. Mapita insyaAllah na ikasapulo sagi nga yung Muharram aginan so tigtano yung Ashura. Na pedamapya agal lebek sagi yang kaya Muharram nagyang ko tuwa kapamuasa. Na apya malumia dili agiang kaya kiyaw saya tano sagi yang kaya Ashura ataso aguso Ashura. Na importante na adnari o tanuron amya kapya-pya na gumala ibala sagi yang ko tuwa kapamuasa. Supaman na mapaparo, makapusa sa giyang kaya paman na mapita, nagumiya ka lala ibala sa giyang kuto, miyamwa sa imanto. Miyamwa sa imanto agawi, alungan na kamis kagitu'y tas, agitu'y ikasiyaw. Na giyang kaya mapita na ginan su ikasapulo na masya Allah. Miyakuha ni wagiyang kuto, paman na balas amala, pamamagayan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya Muharram. Na masya Allah bandu madakal sir kanud na paman na miyam muasa sa giyang kaiya paman na ikasiyaw sa giyang kaiya Muharram nagu pananadem sa giyang kaiya mapita ikasapulo paman na Ashura na mapia pemuasa ampan mapia pemuasa neno kau pelagaya tanu soras tanu na aluin tanu giyang kutua kaya alu yaw sa giyang ko to hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayakatur ukatada sa ini tafsirian sa giyang kana napaman na hadith giyang kana nakatur Allah subhanahu wa ta'ala paglindin na yung mga mufassir. So tafsir giyang kaya paman na tafsira sa giyang kaya paman na Quran na si ikino mga ulama si Ibn Abbas. Agusira ni paman na mga ulama ang mga tafsir. Like so Ibn Abbas na ini panganis kanya nung nabitan wa Muhammad at tiga na ya Allah pangandoon na ka. Si ko Ibn Abbas agyang ko to tafsir. Naman ito. Paman na ini pamanganis kanya din wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa kanyan isa sahaba mala suwa nagupaman na kayang guna ng mga ulama agyang ko to mga katiruyan sa agyang ko to tafsiran yan sa agyang ko to mga ayat wallahu subhanahu wa ta'ala. Na isa kong pansukatada, pagaling din na yung mga ulama. Na yung mga katada, natigyan na mataan nagyang kuto akang galabag sa marata. Sagyang kaya mga ulan-ulan, asasalaan, a'adamu khati'atan wa wizran, natanto kumala akadustaan. Nagutanto kumala akap maasya. Si iko sala kauro na ulan-ulan. Ayamitirusan na sukatada. Uway, isa amala ulama. Nagupaman na miya kaayon sa giyang kutwa katro Ibn Abbas. Apaman na sukang gilabag sa giyang kaya mga ulan-ulan na isaw na giyang kaya Muharram. Napaman na malaatan to agiyang kuto kadusta ano na giyang kutwa manusia. Tigiyang panapaman na apiyapan katawan din. Agiyang kutwa kang gilabag sa kadustaan. Na haram si iku paman na apiyaan to na ulan-ulan. Ugaid na giyang kaya ulan-ulan pagaluintan wa padu na giyang kaya Muharram na sudun wallahu subhanahu wa ta'ala paman na din baya-baya sa giyang kuto adin yan di kapangad. Ini sumpat yan nun. At igen na mata na wallahu subhanahu wa ta'ala na
piyamimilian niya nagyang kuto mga pipiya si iku mga kaadniyan. Yang kuto kaya pangadnu Allah subhanahu wa ta'ala na piyamimilian niya nagyang kuto mga kaadniyan. Miyamimiling swallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga malaikat yan, abiyalu niyan mga rasul, sugu. Piyamimilian niyan panasu mga manusia, mga kaadniyan na mga tao, abiyalu niyan panasugu. Na naman, miya kada-kada to sa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayabu apaman na matao si ko kada-kalian sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Naan na paman na pinilian nun, biyaluin niya, napsuguan niyan, apaman na lagi do Jibril, apaman na lagi do Israfil, apaman na biyaluin wallahu subhanahu wa ta'ala, pinilian si ko mga malaikat yan. Si mangusi ko mga manusia na biyaluin wallahu sugu, na sa mga ambiya, na gusto mga rasul. Na piyamimilianan wallah, sunju wallah, mimbayabayasan, kagi paman nasiran tindus rabaw, mga pipiyas ikong mga kaadun wallahu subhanahu wa ta'ala. Naayap man na pinili wallahu subhanahu wa ta'ala si ikong mga katiru, apagapuon si ikong mga kaadun yan, na dhikruhu, naginan suditan o di katadun-tadun si ikong wallah. Giye, kala ikipanta gagiyan kaya tadun-tadun si ikong wallah. Ayap kababayan wallah si ikong mga katiru, apagapuon si ikong mga kaadun yan, nagiyang kutwa, kadteruan dunu nagyang koto paman na tadun-tadum si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga dua, mga dhikr, nagina ni paman na miya makapia-pia. Gina na kay tunay ini palanganan tano sa oras, lagi dukabatiya sa Quran, palanganan tano sa oras, lagi ang kaya malalamba paman na mga umur tano. Ayatan mapakandekan lagi ang koto tadun-tadum si iku Allah, nagususala kawa paman na mga kadteru kebebayan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, so Allah subhanahu wa ta'ala na aya pinilian sa giyang kaya gilupa, aya pinilian si gilupa na giyang kanan sa mga masajid, sa mga masjid. Nagina ni pinili wallah adar pa amapya. Nagupinilian wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga ulan-ulan na pada pinilian nun piyakalabi niya na paganay na sa Ramadan. Katawantan, wag yung kuto kapakalalabi yung Ramadan. Na, padarupan na pinili wallahu subhanahu wa ta'ala nagiyang kaya paman na pataulan-ulan di tano di pagusain. Ashurul hurum. Pinilian niyang panasu mga gawi na ayamya pili wallahu subhanahu wa ta'ala mapiyasi ko mga gawi na yawmal jumu'ah. Mapita insyaAllah na yawmul jumu'ah na isa na mapiya pinili wallahu subhanahu wa ta'ala si ko mga gawi. Piyamilian niyang panasu mga kagagawi na iya piniliun wallahu subhanahu wa ta'ala na Sulaylatul Qadr. Na, tigo katada, fa'azzimu ma'azzam Allah. Salaan niyo, hay mga tao, salaan niyo. Galabakan sa mga galabaka mapya. Pamakuti niyo, wag yung kaya paman na mga kaadun na pinili wallahu subhanahu wa ta'ala, di niyo di kang gunaan. Fa'azzimu ma'azzam Allah. Salaan niyo, agi yung kaya mga shay, mga kaadun wallahu subhanahu wa ta'ala sila iyan. Fa innaha tu'azzamu al-umuru bima 'azzamaha Allah bima 'inda ahli al-fahmi wa ahli al-aql. Tigo katada paman nakagis wallahu subhanahu wa ta'ala na paman na sa kanya ni matao sagiyang kutuwa paman na kapbela si udin na kaptego ini sa arga sagiyang kutuwa mga gawi paman na pinili yan. Na gina ni paman nakaturo mga ulama. Yaga iya paman na usayan sa giyang kaya Shahrullahil Muharram na tanto ay ako malay usayan na nabatanod niya di ka pamimili kagi paman na sa oras tano na diptuon apiapan na paman na upama ko mapasad tanoy na miyak kapiapiawin na diptuon sa oras sama na yapan na giyang kaya kagagawin na madagalin sama na yan miyak agadam sa turatod uway miyak agadam sa turatod neno ka mga itubo aya paman na ipuguman tanoron uway. Salam tano doon nagya kaya mga bangsa tano si Haji Zainab mga mangurubong si Abid Sharpman si Anisa Mimbetas Pangumpik si Amiril Lininding si Haji Ali si Haira Kabilangan si Balik Islam Silin Haji Kasan si Hilalia Sultan, Jonathan Makarampat, si Aman Lagindab, si
Hajja Raihana saripada masyaallah salam rakanulan bala-bala sangan wallah sagiang kaya paman na dinyo di ka pamakindaga sagiang kaya mga usayan tanong rasmiyak kuyugan Haji Ali Junatan Makarampat waalaikumsalam si Rima Sarip si Jumairah Lagindab si Sagira di Sumimbah masyaallah si Insan si Nuri Lab Mangutara si Junaira Lagindab Salik Lumundut Batuan masyaallah si Rofaida Ami si Ali Aslia Ambulu si Tahir Makalawan Salik si Okiyah si Dino Pakatoa si Janna Raskal salam rakano akategi nga idasakan si Jihad Magumnang si Dino Pakatoa si Sanaima Kairodin okay, salam rakano mga masyaallah alhamdulillah kamalo tado dun pakadagal sama na yan ang magatus agu lima timan di rakatano di mentay balasangan wallah panitano si ko wallah adna kekuatan wando wan sagi nga iya di tano di kapamagusay si tano tumugalin sagi nga iya Yawmu Ashura ginan so tigitano mapita ikasapolo sagi nga iya Muharram mapita ini agi nga iya Yawmu Ashura miyapan utuloy Ibn Abbas radiyallahu anhuma apitro yan so Ibn Abbas hindi siya di manutulo tiga nagunia sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumugalin sa Madina nakatawan wag yan ko to hijratun nabi apaman na sunabi na si makapopoon sa Makkah na tumitransfer sa kanyan sa giyang kanan na darpa Madina al-Munawwarah so kaya pakaumaw nabitan wa Muhammad sa Madina nakatawan tano aya mga tao ndeda kana sa Madina na siranso mga Yahudi Yahuda tigitano so nabitan wa Muhammad na aya kaya talingumaan yan sa Madina na sa mga Yahud na diran di pamuwasaan nagyang kaya Yawmu Ashura diran di pamuwasaan nagyang kaya ikasapolo sa giyang kaya Muharram so kaya simakiran no nabitan wa Muhammad na ayam yatiro yan o di na inisaan yan siran o di na inisaan yan nagyang kuto ang mga tao sa Madina tiga na mahada antun agiang kaya paman na di niyo di ka pusa o di na yan inisaan yan na mismo sa mga Yahud at tiga na inukan waya di pamuwasa antun ay matatago sa giyang kaya ikasapolo sa giyang kaya Muharram ay nisembag mga Yahud na tira na kalu hada yawmun salih hay Muhammad nagyang kaya ikasapolo sa giyang kaya Muharram na isad na yako mga pipiyar kami agawi naman no to Yawmun salih mapi ni agawi ya tigiran si kunabitan wa Muhammad anong sabab nga tigan hada yawmun najallahu bani Israel giyaman sugawi aso mga banu Israel na piyaka apasiran wallahu subhanahu wa ta'ala giya sugawi siniyap wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga banu Israel si iko paman na mga ridu ayra naginan so Firaun aya paman na pagamin sayaw mga Yahud naginan so masaw Musa alayhi salam agu paman na so kapakapupantagiran agu so Firaun paman na tigo mga Yahudi asiran mamuso at bao Musa at tina nagin na mapiniagaw iagiya sugaw paman na siniyap wallahu subhanahu wa ta'ala ada kabinasay so mga banu Israel si ikong mga paman na mga ridu iran naginan so Firaun agu so mga tantarayan pasamahu Musa nagyang kutua paman na kaya pakaligtas Musa agu so pagkataon niyan na piyamuasaan nila nagyang kaya ikasapolo sa giyang kaya Ashura Muharram qal na aya pitero kira no nabitan wa Muhammad fa ana ahakku bi Musa minkum fasamahu wa amara bi siyamihi mata na tigo nabitan wa Muhammad sakani taralabi apaman na marani si Musa kagi paman na sumanga nabi
na paman na lagi di sira no magaryari, lagi sira no magaryari, sabab sa giyang ko to paman na magaryari siran, sa giyang ko to kababalwiran ng mga nabi, tanto siran ko kakaraniya, kagi siran miya pili wallahu subhanahu wa ta'ala, sugo niya si kong mga kaadniyan, aya awidan niran na suwagama wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apaman na sakani taralabiya, marani si iku Musa, adi sakanu apaman na mga Yahud, na saka mauto na sukon sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyamwasaan yan. Wa amara bisiyamihi, na inisuyan si iku mga sahaban yan, so mga Muslim sa Madina, apaman na pamuwasaan nila na giyang kanan yawmu Ashura. Mapita ikasapulu sa giyang kaya Muharram. Nagina ni paman na dalil, sunna, suka pusa sa giyang kaya yawmu Ashura. Na paman na suka sampayan sa giyang kaya live tano, paman na makagagaga, kebebayan niya nagyang koto akang gelebek sa mapya, kagi paman na malaikipantag agyang koto akang gelebek sa mapya, sagyang kaiya Muharram, isaw nagyang kaiya kapamwa sa isagyang kaiya Ashura. Isa pa na kaya panutulaw ng mga ulama, na tigira nagi sugawi sa salaan, o di na malain niya gawi tigo mga Yahud. Asiniya po Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kaiya gawi sumusa aguso pagataw niyan. Wagarra ka Fir'auna wa qawmahu nagiya pansugawi, apaman na inalidu Allah subhanahu wa ta'ala sa Fir'aun na gusto pagataw niyan. Nakatawan tanwag yan nga na paman na kaya pakapintag umusa gusto Fir'aun, apaman na guni ko paman na sumusa na upakan niya naragat na miyukit sira nun. Nakagi ko makauma sira sa giyang ko tuwa darpa, na tiyundug sira nun no Fir'aun, nagi tumambu ipaman na suragat na mitmu na kaya salatanon so Fir'aun, agu paman na so mga tantara yan. So mga sundaron yan, nagyuto mambu ikiyalad upaman na Fir'aun na gusto mga sundaron yan. Tigong mga isa mga Banu Israel at tigira Yahud at tigira na fasamahu Musa na piyamuas ano Musa sa aya iniuman o Imam Muslim sa giyang kanan na hadith na tigira na syukran lillahi ta'ala fa nahnu nasumuhu, aya kaya pamuwa sa ero Musa, nagyang ko to panalamat si iku Allah. Apaman na miya kalala limu Allah si iku Musa agusto paman na mga pagataw niyan miya kaligtas siran. Siniyap siran wallah na pianalamatan niran su Allah subhanahu wa ta'ala. Yuto mambu itigo mga Yahudi sa Madina apaman nas kami na diya may di pamuwasaan agyang kanana yawmu Ashura. Anto na ikapakalalabihagyang kapusa si ku Ashura. Anto na idalil haditha inalayo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya panutuloy Ibn Abbas radiyallahu anhuma pitaro yan. At yan na ma ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin fadluhu ala ghayri illa hadha al-yawm yawmu Ashura. Tigo Ibn Abbas at tiga na dap na tigyan amyelayakan o di na kelayakan si iku nabitan wa Muhammad. Sa kaniyan sunabitan wa Muhammad na din yan di pamakutan. Akapamwa sa iniyan sagiyang kaiyagawiya paman na makalalabi. Paman na panamarian si iku sala kaurun. Inunta at tigo Ibn Abbas sagiyang kaiyagawi ayaw mu Ashura. Naman ito? Paman na sunabitan wa Muhammad na tanto din kumana naguntaman agyang kutuwa kapamwa sa inyan sagyang kaiya ikasapulo sagyang kaiya Muharram. Na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyamu yawmu Ashura. Inni ahtasibu ala Allah yukaffira as-sanata allati qablahu. Tigo nabitan wa Muhammad suka pusa iyutaw sagyang kaiya gawi Ashura. Na aya ito nga kan saya, nag-uarap na kan saya si iku Allah subhanahu wa ta'ala, irila wallah si iku tawa pumuwasaon. Agyang kutuwa saragun na unaan yan. Agyang kutuwa may po saragun, na paman na aarapan ro agyang kutuwa karila iwallah subhanahu wa ta'ala si iku, tawa pumuwasa sa agyang kaya yawmu Ashura. Naman agyang kutuwa, kalaian ni arga, nagukalaian ni balas mga bangsamin, na ino pumukal tanong panari sa agyang kaya mala balas, paman na salungan ipamuasang kaon. Palakay tanupan.
agi paman na depen na sama niya mau magi ang kuto waktu subuh agi to so paman na kapsul tano last ka oras sa kapsul tano na ubad na paman na mialambis ang ko mga sadayo na sibe kan ron sa ipemuasan ni namanya kapia-pia agi ang kuto langon no pamilya di Januari di Panamaran agi ang kaya dunia paman na langon din na paman na Panamar ama piyas ang kaya dunia na pananamaran tano na ayatan wari di Panamari agi kaya para si ku anong tano mauri na gumia lala ibalas ande ka pagkasima sa paman na isagaw iya tigran tano ron suka ka na gusto kainom na aya balas yan na saragu na mipos apaman na pril tano ron wallahu subhanahu wa ta'ala da aketo na nakasi iya paman na balas banyan na paman na banyan pelawan niya agi ko to balas apapadala mo wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kay agama niya na Islam isagawi na yakatumbas siya ng mga pagarian na saragun paman na so saragun na kada kalian na sobra so telugatos ang mga gawi na paman na pemuasa anaka agi ko to sa gawi tigir na kaun suka ka na gusto kainom nang belasang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala pril ang kaniya sa giyang ko to may pusaragun na pumakot tano. Dago paman na panamaran tano ipkesugutan sa mga pamilya tano. Panamaran tano paman na sa mga tao ang mga kilala tano na di tano kira diter o nagyang kaya yaw mo asura na yakatiro sa Nabi Tanwa Muhammad na sabin sa tawa mamuasaw na iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala giyang ko to asaragun na may po sa miyendu sa utaw sa giyang ko to may po sa asaragun. Nagina ni katiro Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apaman nakapakalalabi agi ang kaiyayaw mo asura. Tigong mga ulama, agi na ni paman na kaya pakalabiyar katanong Allah ang mga Muslim. An a'tana bisyami yawmun wahid ay inibigay niya katanong. Agi ang kutuwa ka pamuasa sa salungan. Takfir dhunub as-sana kamila. Na iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala agiang kotuwa dus agiang kotuwa tao si suldu saragu naman ito apaman nagiang kaya katiroon ng mga ulama wallahu dhul fadlil adim mata nas wallah na matatago nagiang kotuwa da pitemanan yan apaman na kapakalalabiya tigitan paman nas wallah na paman na giang kotuwa suat nano wallahu subhanahu wa ta'ala pamakutan tano ipaman na di tano di manggelebek agiang kotuwa ikasuat wallahu subhanahu wa ta'ala. So sabi ko mga ulama na inusayra na wanto na taso aguso asura paman na human tano si ko kanal tano atira na so asura naginan su ikasapulo sa giyang kaya Muharram. Asura huwa al-yawmul 'ashir min al-Muharram ikasapulo gawi sa giyang kaya Muharram. Wa tasu'a huwa at-tasi' minhu na suwati so tasu'a naginan su ikasiyaw kagai. Apaman na ikasiyaw sa giyang kaya Muharram. Tigong mga ulama nagidu Ibn Qudama atiya na Asura huwa al-yawmul 'ashir min al-Muharram. So Asura naginan ikasapulo sa giyang kaya Muharram aginang panatigyan ni Katero Sa'id ibn al-Musayyib malain ya ulama sa Madinah Aguso Hasan. Huwag, Aguso Hasan. Na. Tigong mga ulama, sunnah. Nagumakalalabiyagyang kutwa di ka pusa isi ko taso kasiyaw agugyang kaya ikasapulo aginan so Asura. Miyapan nutulo Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma Peter Iran. Hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura. Guniyat tigiran pamuasaan ng Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa ikasapulo sa agyang kaya Muharram yawm Ashura. Naguinin sugo yan nakapamuasa iron o mga sahaba niyan. Qalu na Peter Iran si Nabi Tanwa Muhammad innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Peter mga tao ya Rasulullah gawi iya adi sila-silaan ng mga Yahuda gusto mga Nasara. Sira ni siya di sila-sila. Peter Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. Upama katigo Nabi Tanwa Muhammad sa giyang kaya paman na pagkasalo no aragun. Paman na giyang kaya pagkaw maaragun na tigo Nabi Tanwa Muhammad.
na inshallah umiyugos wallah na pusaan tano panagian ko to ika siyaw naman to. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tanton yan ko kebibayan nagian ko to kapsupa kaniya si iku aturan ng mga Yahud. So mga Yahud na pumuasa nila so ika 10 na supakan sila no nabitan wa Muhammad at na upama ko mirampay tano sa giyan ko to next taragon na iprakastano pusaan tano so ika siyaw. So masya Allah balasan wallah so mga bangsa tano malay panaguntaman api agiang koto kasiyaw kagiya na piyamo sa niran na manini atiran penapusa niran agiang kai ika 10 sa agiang kai Muharram. Okay, datigo mga tigo Ibn Abbas na aya marataon sa ginawa atigen falam yati al-amul muqbil hatta tufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kung sunabitan wa Muhammad na damiraot sa agiang kotwa paman nakabaya iyan pekatanun dugaragun inun tanam ya wafat sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na paman na inun yang penutumia teru ka mala ibalas nagupiki pamakutan yan sira katano mga umat yan. Udi na sa katano aya mga Muslim. Sa ginanda ni pitindagan Imam Shafi'i gusto paman na mga ulama paman na miyak murid o di na paman na mga ulama apugunutan ni Rasul Imam Shafi'i agusu Ahmad agusu Ishaq at tigira na yustahabbu sawmu tasi wal ashiru jami'an sunat tigira naging koto di ka pamwa sa si iko ikasiyaw agugyan koto ika 10 sa giyang kai apaman na Muharram. Saya dalil na sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyamwa saan yan so ika 10 sa giyang kai gaya Muharram na miya peniatiampan umi sampai sa giyang koto pagkatalun dugaragun na pemuasaan niya na giyang koto ika siyaw. Na anto na hikmah tigo mga ulama sa giyang koto sunna giyang koto kapusa ipan sa giyang koto ika siyaw na aya Pedro Imam An-Nawawi rahimahullah na tigiya na paganayron na al-muradu minhu ayat tigu Imam An-Nawawi pakaantapan sa giyang koto pumuas ang pasu ikasiyaw na mukhalafatul yahudu fi iktisarihim ala al-ashir na supakan su mga Yahud sa giyang koto tatandu niran ayabu pumuas niran na su ika 10 naman to giyang koto ka ba sa tanong kagiya paman na sunabi na tanto niyan ko kebebayaan akap supakan yan si ko mga Yahud. Ikadua na tigo Imam An-Nawawi aya pakaantapan sa giyang koto ay pragsu na giyang koto ay ikasiyaw waslun yawm Ashur na giyang koto di ka paka sumpata sa giyang koto ay ikasiyaw agu giyang koto ay ika 10 sa paman na pemuasaan langon sa paman na lagid na natigo Imam An-Nawawi agiyang koto paman na uba pamuasai agiyang koto paman na alungan na di maat sa paman na ayabu pusa na giyang koto ataw na paman na agiyang kanan inalo Imam An-Nawawi na paman na mga pedanan sa paman na tigo mga ulama ginan ipakaantapan sa giyang kanan na pusa si ko yawmu al-ashir. Na ay ikatulo tigo Imam An-Nawawi na al-ihtiyatu fi yawmul ashir paman na tigira na pangali uba paman na di masuga tagiyang ko to ika 10 sa giyang kaya Muharram pangali uto paman na pusa na kaso ikasiyaw kababading gitu ika 10 paman na pangali uto reserba agiyang ko to kapusa sa giyang ko to paman na ikasiyaw kasyata naqsal hilal paman na kalakatigo Imam An-Nawawi sa giyang ko to ubabadin na paman na kalbati agiyang ko to ito nga nagiyang ko to saulan na tigo mga ulama apaman na mapakayagyan ko to ay kasiyaw nagyuto so ika 10 sa giyang kai Muharram. Weda tigo mga ulama na ay pinaka mabagra hikmah sa giyang kaya di ka pusa isi ko yawmu al-atasi ikasiyaw na paman na ginan so mukhalafatu ahlul kitab ginan so kapsupakatano sa giyang ko to ataritib o paman na mga ahlul kitab asiran so mga Yahud aguso mga Nasara. Upama ko sutaw na daniya nakapusa iya giyang kaya ikasiyaw na ayabu pusa niyan na giyang kaya ika 10 anto na ko kuman yan kagi paman nagpakaya adna dira katano udi na daniyan nakatokawi sumambuta pumuasa na giyang kaya ikasiyaw
nagugiyang ka iya ikasapul. Upama ko ayabu pusa anakan, nagyang ka iya ikasapulo. Agyan ano asura, na anto na kukuman yan. Na, tigo, mga ulama tano, lagi do Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, at tiga na siyamu yawmu asura kafaratu sana wala yukrahu ifraduhu bisawm. So tiga suka po sa isi ko yawmu asura ay kasapulo sa giyang kaiya Muharram na April wallahu subhanahu wa ta'ala si ko tawag yang ko to dusan yan ako Saragun, may po Saragun. Na kanaba at tiga na makro naman to. Kanaba at tiga na makro upama ko ayabu pemuasa yang ko to ataw. Na gina ni mabagra katuro mga ulama apaman na kanaba makro kanaba paman na kailangan din kagi susabeed na tiga na dia kan depusaan kag daw ko bumakapusa sa iko ikasyaw di paman na kanaba ko na makro agu kepakai apaman na ayabu apamuas ano taw na giyang ka ikasapulo kagi paman na adna sababa kapusa ingkaon kagi paman na mini pantag sa giyang ko tua ika sapulo sa giyang ka Muharram Allahu alam mga bangsakan paman na mapiagi ang kaya bitiray sa giyang kaya na ini kapakalalabi ang kaya Muharram ugay naging suras tano na aya di betuun suras tano na aya di betuun na apya siya tano bu mataman apya siya tano bu miataman sa giyang kaya kapugu siya tano ron importante na kaya to kawan tano agi ang kaya paman na Muharram na padaya sa giyang ko to Ashurul Hurum patulan na piyagi pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala nagupitero yan nagupaman na ini pia kay katiyar tanon yan ubatan no siya binda sa mga ginawa tanon ubatan no sing galbag sa mga galbag ang mga rarata kagi ko to galbag amarata na tanto ko mala kadustaan paman na mapragu nagyang ko to ataw saya mapya ayam mapya sir katano nagyang ko to penggalbag katano saya sa mga galbag ang mga pipya kagi subalas mabuna tanto ko mala paman na papadala man wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya Muharram lagi dia na giyang kaya kapamuasa sa giyang kaya paman na ikasyaw agu giyang kaya ikasapulo sa giyang kaya Muharram panganintan no si iku wallahu subhanahu wa ta'ala kaya kuwantan waya sa dawan agiyang kaya paman na kaya pamagusaya tanoron mugup tano mamakasampay sa giyang kaya paman na kapiyawaga matano Islam nagu paman na isampay tano si iku mga pagaritano paman na kebabayan tanusiran ami pagpadatanusiran si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala panganin tanong si iko wallahu subhanahu wa ta'ala baluin tanon niya napad sa giyang ko to ahlus sunnah kebabaya si iko sunnah una bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu pagapagintaw niyan pagapagintaw tanon niyan sang kaya dunia apaman na ayamang galabagatan na swaga matano Islam nagu kapantagan tanwa pakapatay apaman na sisiir katano agian ko to aparatya si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagu itawfik yan si arkatano agian ko to mga galbag ap kebabayan yan nagu agian ko to ikasusuatian nagu pengenin tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala ibigay niya arkatano o di na paman na tabangan tano niyan sa agian ko to di tano di kapakanda kada si iku mga tadem-tadem si arkan yan nagugyan ko to ka penalamati tano si ko mga limor katano Allah subhanahu wa ta'ala nagugyan ko to di tano di kapipian si ko mga simba tanoron nagu ayamala na tariman wallahu subhanahu wa ta'ala so mga amal tano nagu baluin tano niya na padsagyan ko to mga oripan niyan mga muttaqin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mga pagariya siya tano bu teman na agi ang kaya paman na live tano balasakan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapya neno kuno dia kan sakano langon kasalam sa agi ang kaya paman na mga live tano kaya mataan na kubayan na kana di karkano di kapanalan salama og ina suras tano na aya di pakato sa aya mapya na perangkum na kan sakano salam alang-ulang wano mga bangsakan sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So kasampayan sa giyang kaya video dan yang pan ma-follow agiyang kaya page tano na palon tano kaantano makadakal paman na kaysaysa sa giyang ko tuwa di kapag nadasi ko agama tano Islam na ino ko no paman na di tano katarutupan agiyang kaya kapugusi etanoron na itarutop tanoron bu agiyang ko tuwa paman na usayan non usab edu ko mga ulama tano sirani labiya mata usagiyang kaya lagi dayo usayan
Masya Allah, tanto kumadakal sa mga ulama tanwa, ayad na mapipikiriran na kasuasi ko agama tanwa Islam, nagumada agyang ko tuwa paman na mga dauan matatago na agyang ko tuwa karibatan. Balasan tanwa Allah sa madakalama pia. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.